Joke na to ha. Gwapo nimo, kagwapo nimo. Siguro nata sa sitwasyon nga og kamo magkuyog kamo, og kami magkuyog kami. Hoy, pag sure diha, isulti ko ning mama ang tinuod. Tampol na ko ang akong uyab. Nani? Lambing kay siya. Oh, wala palibak ko. Nana ko uyab mo. Lab na ka, nakaali dali. Dali na ka. Kung bihana ka ba, okay ayo. Yun sa detik Wala ka. uyab nimno kong uyab. Imuhang uyab? Unsa imuhang uyab? Nakuha man ang uyab. Ikaw ba, igsuon na ta ba imo kong gitalo. Pangutan-an na imong uyab, ug nganong uyab mi kay wa pud ko kabalo. Kabalo man nga ako ng uyab, di patol pag yung ka. Kabalo ba day ko nga uyab mo? Nga ang nabalaan man ako nga kami man. Payo na bienta kay mi. Magsamok-samok pag yung ka. Unsay labot nimo ug sa ako nakagusto pud siya. O gani no. Igsuon ra man tati ka, maginana pa ka. Ay sus, ay na ko ninyong ilogi kay di na ba ko gwapo? Hoy, sen pag di ka gwapo. Daog na kay kasi mo pagkaseryoso. Tinood yun na hindi ko gwapo. Kaya di yun makagbisag di ko gwapo. Ay kabala kag di ka gwapo sa iya ha. Gwapo man pud ka para sa kuha. Oh, nawara? Diangkon, ragyo ka. Joke na to ha. Gwapo nimo, kagwapo nimo. Siguro nata sa sitwasyon nga og kamo magkuyog kamo, og kami magkuyog kami. Hoy, pag sure diha, isulti ko ning mama ang tinuod. Sumo ka mama, kabayaran man tag mama. Ang sumo, magyug ko. Sumo ako labot. Nakadamo ka karon dayon, wala labot. Hala ko diya. Tutustingi. Istinga ako labot. Ma, Oh, nangaunsan mo niya. Anong banha magay mo? ma, dili din ako ni sumo kung mangon maanahanan na ni ba? Ano di ay? Unsa may problema ninyong duha? Ay ma, si ate, gidaginot pa jud. Unsa may ginaginot? Daginot. Basin ikaw mo saibit. Be, istoryahay ko be. Sulti ko unsa man na be. Ani man gud na mao? Akong uyab, giuyab ni ate. Akuan ang uyab imong gidaginot. Unsay buot pasabot ninyo? Nag-ilog mo sa isa ka lalaki? Ma, kuha ra man ta ng uyab. Birig-birigan po ni akong mangod. Ay tuwa na ma, yaha ganing uyab ang nagbirig-birig nako. Sa laktod nga pagkaistorya, nag-ilog mo sa isa ka lalaki. Tama ka ma. Di man ta mag-ilog ug di ni magsamok-samok kong mangod. Ay sus, ibaliktad pagid sa ako ang istorya. Ikunin na ganyong duha drebe kaya itong istoryahan ninyong mga problema. Dre, lingkod mo. Ilingkod mo. Ikaw, Nicole, bata pa kayo kanya, mag-uyab-uyab ka. Tama gyud ka ma. Ang giuyab pa gyud, ako ang uyab. Ay ma, kanusa pa man ko mag-uyab-uyab ka nagtiguang nako? Kinsa may una na uyaban ng laki ha? Malamang ako ma. Siya ma, pero murag mas lab man ko sa lalaki. Pagpuyo, Nicole ha, likayin ng lalaki ha, kaya imong magulang magkaya nakauna ng laki ha. Idili ka yan. Ma, ikayan daw. Nya magtagbo-tagbo dito sa dalan. Basta ma, likayan ko na. Kadaghag laki na ibog na ako. Daghan nagiglaki na ibog, pero nangilog. Bantay ha, once lagi makabalo kung nagkunkwan po ka ng laki ha na, sundog mo na ko ba? Nano day ba? Nanapod kay uyab ma? Manguyab magid na si mama. Gibiyaan na gutang papa. Aw, manguyab mang yun ta. Nanguyab mang gani mo, pero pili mong lalaki. Tagaan ta mo kung sa'y maayo nga lalaki, ha? Sige, nako example ninyo. Nakabalo na lang yun mo nga nanay uyab nyong mama. Example na ko ang akong uyab. Nani? Lambing kay siya. Usa pa, care kayo siya. Nanya, mulaag-laag mi. Perminti ko na niya nga kanang, dili siya gusto nga dili kumugakos niya. Anang gugma niya. Kinahanglan jud mo mga respeto kay nga lalaki. Nana nga akong uyab karon, grabe kay siya karon niya. Kanang magsuot kog dili mayo mo ingon siya ay pag-ilis ayon nakailain kay makita na sa mga tawo nga inaana kami ingon pala unsa na akong uyab. Inaana dapat ninyong kuanon nga lalaki niya kanang simple kanang butan basta makminangkaon sa inyo wa kanang nga lalaking wa mo sa akong uyab. Sa pang pinakalami og nindot yun. Kanang lalaki nga stick to one. Ako lang ang gigugma, wa na ilain pa. Sige ma, ibutang na ko na sa akong kasing-kasing og hunahuna. Pantay kag mangilog pa ka ha. Sige lang kay mato mo akong uyab ron dere. Makakita ra gyud mo niya karon. Excited na ko ma. Buutan siya. Yes, of course. Sugaya po niya ma oy. Para maila-ila na pud namo ba? Oh, wala palibak ko. Nana ko uyab mo. Lab na ka, nakaali dali. Dali ra ka. Nani? Ma, kuman kay ayo mo na mo giilugan ma. Ha? Oh, unsa?